nga idaghang magpatabang nako nga magampo aron mulampos ang ilang negosyo nga dako unta og halin, daghan unta ang customers nga mopalit sa ilang produkto niya. Human mo text dayon, Pader, salamat, daghan kayong halin nako niya palit na mog slot na mamalit sad. Si Jesus na maligya sa siya produkto niya, unsa mang produkto niya ang iyang pulong, matod pa niya, ang magtuman sa akong mga gisulti dili na gyud mamatay. Sa inyong paminaw, kanang klasihas produkto halinon ka na, daghan ka mutuo ana, ha, ilingi ay mong tupad ing na tuo ka na nga kana kunong gisulti niya kung ato lang yung sundon di gid ta mamatay, stilag na ay mamaligyag produkto ana dinhi kani palitan ninyo din agid mo mamatay, mutuo mo dali kay mong patuhoon anay. Labi nag-ingon kani mawagtang ang tanan ninyong kanser, ang panakit sa inyong tuhod mawa, kanang inyong mga hawak na sakit kayo gamit nyo ani tulid nagritso, kanang imong paggaw Pader kaning niab imna lang ni wagtang din ang imong paggaw, palit din ta. Inig-ingon nga kana na ang kini makapaputi ni sa inyong naong, kana paputi ni sa naong, kani makapaslim ni ninyo slim dayon, palit dayon ta, halinon kayo no. Pero si Kristo di man produkto, di man katong mainom, ang iya ang magtuman sa akong gisulti, kana murag lisod kay na halinon. Bisan gani ako din sige kong sulti pamalit mog slot aron mo malangit, wali sura halino noon. Aw na sige no mo palit pero di kayo daghan, mura bag mo duko lang ba ana, basta kanang atong isulti mo ituhuan lisod kayo, kanang na produkto kanang tagay ko. Si Abraham mituo, matod pa diri sa unang pagbasa, ako kang himuon nga dakong nasod, dili na ka Abram, ito yung original nga ngaan ba Abram, himuon nati kang Abraham, kayang meaning ana mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Mituo si Abraham, wa siya nakita niya unsa may timailhan nga mituo, misunod. Muna ang gigamit ni Jesus nga word diri, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti. So dili lang mutuo, kana yung mutuman sa akong gisulti. Kamo mutuman gid mo gisultis Ginoo. Way tingog. Mutuman mo dili. Hinay kayo in town. Kanang moingon ang Ginoo nga biyai ang imong amahan og inahan og sunod kanako, tuman wala, tuman dili. Ay na pagsigig kwenta kung maingon ang Ginoo biyai ang imong mama og ang imong papa, mutuman mo dili. Nagapanagana na muna si Abraham, wagi panagana, kita mo kwenta pa unya og di na ko unya masakiton na ba na unya unsa na ato mang kwentahon, atong analyson ang pulong sa Ginoo, musangko ta nga dili makatuban, hangtod na lang hinon moingon ta, ay di man sana mo igipasabot gud nga biyaan gyud kun man na kana bang kanang di lang ka ma-attach nila na imo na silang nang og mamatay di ka maguol lang babag kang mamatay mo gunay pasabot ana gud. Mangita kita rason aron di lang gyud matuman nato ang pulong sa Ginoo, di na mao inigingon biyai mo mga magpapa, Ginoo mo'y nagsulti, biyai dayon. Pagbiya bitan ako sa amo, aron mo suod kong seminaryo, si papa paralyzed, unom na katuig, si mama
diabetic, lisod sa glakaw kay hap ng pananaw. Akong maguwang laki paralyzed. Ako mo'y nag-atima nila tanan. Pag meeting na mo, iyon ko, gusto unta kong magpari. Pero tungod sa akong kaguol, sakit baya mo biya kay ako'y nag-atiman tanan. Nikurog ang akong nganhingabil pag sulti na ko. Galibot sila diha. Papagahigda. Iyon ko nga, kung anunta, gusto unta kong magpari. Hilom silang tanan. Kaya abi nilag mga sawa nako. Kay suod man sa kay sa kong uyab niya, kung uyab suod sa kay sa amo. Pag meeting nako nila, murag ang ilabang una-una kaniwa na magminyo na siya no. Ana pag ingon ako, gahon na ta ko nga magpari. Laing akong gibati ba. Si Papa ra ni sulti og biyaan minimo kinsa na may mupakaon namo nga ikaw may gisaliga namo tanan. Ingon din ako ay lagkaguol pa kay matud pa sa Ginoo siya rin mag-igo. God will provide. Ingon sa mama, ika na may nag-atiman din ang magmusupak ni mao to Papa ni question man pagsuod na ko Hunyo patay lagi pagka-Agosto. Awa na, God will provide. Tanas Papa, gakaon na to dito sa langit. Paano to? Di na sa to hiwi o bakba. Lisod kaon. Agas lang din ubang pagkaon. Tarong na to. Dito. Ana. Biyaan ako Biyaan ako sila. Pero ni-provide ba ya? Suod kong seminaryo, akong dalang kwarta, 2,500. Wa ko'y benefactor. Ako sang ingos Ginoo, Lord, og imo jud kong parion, tagay lang kong benefactors. Nag-abot-abot raman sad, daghan man sang kasigig suporta. Hangtod gyud nga napari gyud ko. Ana. Naman mo malipay nga. Munta kong ibuhat. Karon noon, pamaligyan og slat noon. Pero lisod ang pagdesisyon, pero ambot nga no to nga isog kay gustanan. Niingon man dyan ko, sige, mauna imong gusto. Sinangga na mubiya ko sa kong trabaho, resign ko dito sa land bank. Narang-arang na ko dito untag posisyon. Ngari ko sa simbahan, lipay sa kay ko, kay sinaligan na kay ko sa simbahan sa mga, ganibang mga trabaho simbahan ba? Nana, niya og minyo sad, wana, assured na sad ko nga, maayo gitong akong asawahonon. Og ari sa pamilya di ay daghang obligasyon. Pero mao na og muminaw tas Ginoo og musunod ta niya na ay kaisog ba? Wa tay kabalaka. Na aning gitawag og inspiration. Kana konduna natay disposisyon. Kaya ka naman kong inspiration sa Ginoo, mag-agad sa disposisyon. Pasabot, kondisyon na ba ang imong mind o ang imong kasing-kasing? Kondisyon na ba nga mutuman gyud ko sa pulong sa Ginoo o naay gamayng question mark? Dili ka operate ang pulong sa Ginoo, ang Holy Spirit aron pagdasig nato kun ang atong kasing-kasing o gunahuna naay gamayng question mark. Gilingi ay mong tupad. Yung namutuo ka nga kung mupalit kag slat na agyo'y kalipay. Ay ka na ba? Yung na Nya labi na yung ihurot ni mong palit ang tanan ni mong kwarta, ipalit ni mong slat na ay daghang moabot. Mutuo ka na. Istorya. Kung ang tanan nimong bahandi ihatag nimo sa mga kabos nga naay daghang moabot nimo, siksik liglig umaapaw matud pa ni Kristo, tuo mo ana. O motuo pa mo, wagi doon tamo magkinihaay anang yuta, magkinihaay anang utang, siging lalis anang mga kural, sinigahay sa mata, natungod anang mga kabilin, pastilan ka mga buangon gyud nato no. Mao na
nindot kay motuman ta sa sugo sa Ginoo. Sa atong side naigamayng question kung motuman ba ta, pero sa side sa Ginoo human siya musaad matud pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa iyang gingon? Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan. Tanawa, wa na mo kahinumdom. Ang Ginoo mahinumdom gina sa iyang gisaad. Di gina niya pakyason. Muna moingon bitaw ko, ako gining balik-balik og sulti kay haron inyo ning ma-check kung tinuod ba. Wa pagyud ko kakitag tao nga tinuod nga nagsigig ampo, sigig buhat sa sugo sa Ginoo, nya nagbinuutan, naglikay sa sala nga ang kinabuhi ni bati. Kana bang nag-anam og kabati ang kinabuhi? Wa gyud ko kakita. Ang nisunod pagos Ginoo nga mipili gyud bati nga kinabuhi, minindot lang gyapon. Sama nila ni Mother Teresa, San Francisco de Assisi, Saint Vincent de Paul, sila si Saint Agustin, kanay San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, nipili sila sa bati nga kinabuhi. Bisag naagi doon tayo option nga munindot, pero bisan pagipili nila ang pinakabati, ninindot lang yapong kinabuhi nila. Kaya nga naman, ang Ginoo na hinumdom siyang kasabutan, samas gisulti ni Abraham, kung inyong tumanon og sa imong tumanon og sa imong mga kaliwat ang akong mga sugo, ako gibong himuong labing dako nga nasod, mabungahon og dili mohunong ang inyong matapos ang imong gingharian. Maunay saad sa Ginoo nato na kung mosunod lang kita niya sama sa paghigugbas kaaway, pagpasaylo nga way limit, kana gyung pagpaubos, kanang pagsigig alaga, dili magsigig sugo. Kung tumano na nato tanan, pasti lang ninduta gyud kinabuhi. Karon daghan manggamo pagkapait kinabuhi pader tungod aning gubat, tungod aning krisis, tungod aning mga problema karon pait kay tanan pader. Mura na kog mabuang, wa na jud koy kadasig. Nakwa usaray sulbad ana. Sunda ang Ginoo sa tanan niyang gisugo. Di baka mamalika sa inyo siya, padagsa nako hunongan na. Ikaw minyo man ka, di ka magsigig away sa imong bana. Siya na bugoy sa kina kong bana pa diri, mayaw-yawan gid pa din ako. Ayaw nagyaw-yaw. Ikaw bana naman kay asawa, di ka magsigig tan-aw sa laing babae. Parihan mo pa dir kakita sa taglain. Awa man ko'y asawa, okay ra ko. Ikaw naman kay asawa, diha natutok sa imong asawa. Pag tinarong ba, pare, sama ka pa dir, baka magsiging puyoan ang kadato, imo bang gipuyan ang poverty, chastity, and obedience. Yes, wa jud kay depression isip pare. Mabungahon kay kastanan, pero sige kag supak-supak, imbis poverty magdato na kag maayo, imbis chastity sige lang kag tukhang diya kinsay available, imbis obedience masinupakod kayo, dryness yung kang pariya ka. Bisag obispo pa ka, bisag cardinal, bisan pag santo papa, basta mo supak sa Ginoo, muugag yung imong kinabuhi. Na ako din badlungag yung ko ninyo kung nana ko'y pagsupak-supak sa Ginoo. Pwede na ako mong supakon, pero Ginoo dili pwede supakon. Nang mo supak ko ninyo usahay nga mo ingon mo, pader, pwede bisahan ang patay kada gid gabi. Yan ko ayaw lang, tulo lang kaadlaw. Musupak ko ana usahay. No. Nga naman. Basig mahimong tuo-tuo na kada gid gabi misahan ang patay maluwas. Yawa ra bagay na simba-simba ng pataya katong wa pa mamatay. No. Basig mahimong tuo-tuo ba nga maghuwat lang tag mamatay kay pamisahan daig maayo. Higo na ng tulo ka misa, nya ikaupat lubong. Nya ayaw lang sa kay hayaag dugay. Kay basig gatuo mo nga haya og dugay maluwas. Dili. Ang atong kinasing-kasing nga pag-ampo o pagtuman sa sugos Ginoo, buhi o patay, maunay makaluwas.
Mao na nga ako supakon panagsa ang inyong request. Pero active kay sa simbahan, mo'y namatay, kana kada adlaw. Kay pirmi magani ni mo anhi kada adlaw sa tanig misa bisa pa ganing kaduhaon sa usa ka adlaw, di ba? Kay kamo diyang active kay dinhi kada buntag kay pangamatay mo diha, di ba, kada adlaw ta mo misahan. Kay ngano man ang ayan mong misahan kada adlaw, kay kada adlaw mo buhi pa mo, kada adlaw na mong niya dinhi. Pero kanang magkita lang tag panahos lubong o kanang bunyag o kanang pista, mora na itong kita nya adto pa gyud mo manimbas gawas nya ini kamatay misahan kada gabi, ay lang usa. Ambot lang yun sa tao. Basta ako pwede ta mo supak sa atong isig katao, pero sundon gyud natong Ginoo. Kana haron ang Ginoo iya sang tumanon, kay di man gid siya malimot sa iyang gisaad kanato. Nindot ta.